Nahimong malampuson ang Be a Hunger Hero feeding program sa atong lagitik na konsyal Cromwell Kiril Dinlayan ni adtong Mayo 31, 2024 dito sa Barangay Kaburakanan, Malaybalay City. Inubanan sa atong halangdong Mayor J. Warren R. Pabilyaran o ang medical mission ni One for Everyone. Ang maong programa sa atong konsyal nahimugso tungod og alang sa tabang pagpakgang sa pagtaas sa insidentes kagutom sa tibuok Pilipinas. Ang kooperasyon ug panaghiusa sa tibuok katawhan nahimong rason nga ang maong tibuok kalihukan nahimong mabulokon ug malampuson. Dakong pasalamat sa atong konsyal ang mainiton ug malipayong pagdawat sa tibuok katawhan sa Barangay Kaburakanan. Hangtod sa sunod, salamat tungkad.